Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, ining misa padayon ta sa pagampo mahunong naunta ning atong giantos ron nga pandemic. O padayon sad tang magpasalamat sa Ginoo ug magampo alang sa atong mga benefactors, atong mga donors dinhi nga nagsigi og tabang nato bisan pa man sa ilang mga kalisdanan. Usa magampo ta nga tagaan sad sila sa daghang mga grasya nga ilang gikinahanglan. O aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, ato rong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhi kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Gamhanan ug way katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himua nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdanan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Gikan ni Pablo ug ni Timoteo, mga sulugon ni Kristo Jesus, alang sa tibuok katawhan sa Dios sa Filipos nga nahiusa kang Kristo Jesus lakip sa mga pangulo ug sa mga katabang sa buluhaton sa simbahan. Ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag unta kaninyo sa grasya ug kalinaw. Nagpasalamat ako sa Dios sa matag higayon nga maghandom ako kaninyo ug gikalipay ko ang pag-ampo kanunay alang kaninyong tanan tungod sa inyong pagtabang kanako sa buluhaton sa ebanghelyo sukad sa una pagayong adlaw hangtod karon. Ug busa siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo padayunon gayud niya hangtod mahuman kini pagbalik ni Kristo Jesus. Angay gayud nga bation ko kini alang kaninyo sanglit gimahal ko man kamo. Kay nakig-ambit man kamong tanan niining pribilehiyo nga gihatag sa Dios kanako, dili lamang karon nga nabilanggo ako, kundili samtang libre pa ako pagpanalipod o pagpalambo sa buluhaton sa ebanghelyo. Nasayod ang Dios nga ang timos kong pagbati alang kaninyong tanan gikan gayud sa kasing-kasing ni Kristo Jesus. Ang akong pag-ampo alang kaninyo mao nga magtubuunta ang inyong gugma, kahibalo ug kaalam sa paghukom aron makapili kamo sa labing maayo. Sa ingon niini maputli kamo ug walay ikasaway diha kaninyo unya sa pagbalik ni Kristo. Matugob unya ang inyong kinabuhi sa mga maayong hiyas nga gikan ni Hesukristo alang sa himaya ug dungog sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Pagkadako sa mga buhat sa
Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibokong kasing-kasing, kuyog og diha sa pundok sa mga matarong, dako ang mga buhat sa Ginoo, malumo diha sa tanan nilang kamakalipay. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo, halangdon og mahimayaon ang iyang buhat ug ang iyang katarong nagalungtad sa kahangturan. Nabantugan siya tungod sa iyang katingalahang mga buhat, maayo ug maluluyon ang Ginoo. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Gitagaan niyag pagkaon silang mahadlokon kaniya, mahinumdum siya kanunay sa iyang kasabutan. Gipahibalo niya sa iyang lungsod ang gahom sa iyang mga buhat. Gihatagan niya sila sa kabilin sa kanasuran. Pagkadako sa mga buhat sa Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon og ang mga tao naniid pag-ayo kaniya. Unya dihay tao nga kansang mga bitiis og mga bukton nang hupong nga miduol kang Hesus. Nangutana si Jesus sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo, gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlawng igpapahulay? Apan wala sila motubag. Unya gigunitan o giayo ni Jesus ang tao o gipalakaw. Unya mingon siya kanila, kung usa kaninyo may anak o may baka nga mahulog sa atabay sa adlawng igpapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini ni ana gayong adlawa? Apan wala sila makatubag kaniya bahin niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung mo eskwela ka unya dunay pangutana ang maestra nya dili ka katubag unsa may imong grado. Pasar hagbong. Hagbo. Ay kusga Hagbo. hagbong. Mo na ka mo tubag yun mo. Igpangutana tubag dayon. Lisod bagod tubagon ang pangutana ni Kristo. Ang iyang pangutana mao ni, kung doon na mo'y anak o baka nga mahog sa atabay panahon sa adlawng igpapahulay, nya kining adlaw igpapahulay gidili man gyud ang pagbuhat bisan unsa kay mo pahuway lagi gyud ta, kay ang Ginoo ni pahuway ana. Insya kung doon na mo'y anak o baka ninyo or hayop mahog sa atabay,
Saman, paugmaan o kuhaon dayon anang adlawa. Paon. Oh, dali kay mong nakatubag. Pero sila wa katubag. Portigid ang bugua aning mga magtutudlo sa balaod o mga Pariseo, wa man katubag. Bugo to sila, mas bright mo. Sige, tubag. Oh, wa na sad mo mutubag. Magpasabot ba nga sila nga mga lawyers kaning magtutudlo sa balaod, pasabot ani mga lawyers man ni sila. Nya mga Pariseo mao to sila ang mga leaders sa society. Bugo dito sila. Bright kayo. Purting bright nila to the point nga galisod sila tubag tungod sa ilang ka-bright. Matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa, nang hinaot kong makabaton mo sa kaalam. Buto, giyon sa ito pagsulti sa iyo, tingali ko. Ako lang yung klarohon. Na hinoon ko diri. Nawa na noon ko. Magtua. Ang akong pagampo alag kaninyo, mao nga magtubo unta ang inyong gugma, kahibalo. Unsa man ning kahibalo? Knowledge ug kaalam. Unsa man ang kaalam? Wisdom. Bright ninyo. Bright lagi mo kaysa mga Pariseo. Magtubo unta ang inyong gugma, kaalam, kahibalo ug kaalam sa paghukom aron makapili mo unsay maayong buhaton. Sila ang mga Pariseo ug ang mga kaniniang katong mga magtutudlo sa balaod ning tubo ug maayo ang ilang kaalam ang ilang kahibalo kay gi-memorize gud nila ang kaniniang hapit gud gi-memorize nila ang itawag lag Torah kana bang 5 books man siguro na naa sa Bible, Genesis, ang sa tanan sunod na Deuteronomy, Numbers, Leviticus, Exodus, mo niya. Ilag yun ang gi-memorize. Nga naman, kay maunay ilang pagpalambo sa ilang kaalam. Pareha gud ang mga lawyers, mutik na sila bar, memorizon gina nila hapit ang tanan nga coverage. Dagko kay mga libro, mao na sa mga medical courses. Kami sang mga pari, halatuon gid ana mga theological, philosophical, mga dogma simbahan aron gyud mulambo ang kahibalo. Nya exam dayon, nya pasar dayon. Ana summa cum laude pa. Summa cum laude, magna cum laude, pakpakan des mga taob, sabungan deg medalya, pag matuod nga kamao na gyud ka. Pero ang lisod palambuon kaning gugma o kaalam. Nga naman, ang gugma, unsa may makapalambo sa gugma? Libro? Gugma ba? Unsa ang pagpalambo? Magsikag basa? Unsa ang pagpalambo ang gugma? Di na magsilbi bisag hotdon pa na nimog basa tibok Bible, hotdon pa na nimog basa tanang libro diha, mga love story o sa mga novels pa na diha unsa na imong mga pabasahon, psychological, di mulambo ang gugma. Ang gugma mulambo diha sa paggamit niini. Diha sa paghigugma sa imong isig katao. Kana gyud makapalambo, pero ang imo ganing gugma gamiton ra nimo para sa imong kaugalingon na patay ka diha. Bikaron, kumusta mang inyong gugma? Nitubo? Tubo. Nagtubo? Tubo. O nagkalaos? Kamong mga banag asawa, kumusta mang inyong paghigugmay? Ikumparar ko no kadtong uyab pa mo. Katubang uyab? Makahinumdom pasad mo katong uyab pa mo. Huna-huna ako no unsa man imong bation katong uyab pa mo. Nya karon nga pila na mo katuig kami nyoon. Nitubo ba ang gugma ninyo o nagkalaos? Tubo. Tubo. Unsa may
Ti mailhan nga nitubo. Sige. Oy, kasagaran nangamatay. Na diha sa atong kuan sa kanang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, 1 Corinthians chapter 13. 1 Corinthians chapter 13. Naa diha ang gi-explain ni San Pablo what is love. Ang gugma mapailobon. Di ba? Love is patient. Love is kind. Love is forgiving. Love is, ang sa patong uban diha. Basta mo na siya. Kana palang daang, love is patient. Love is kind. Unsa man ka kapasensyosa or pasensyoso katong uyab pa mo, karon mitubo ba ang imong patient? Uyaw-yawan kay ka. Hay may mas yaw-yawan nimo katong uyab pa mo o karong minyo na mo? Minyo na. Nagkalaos ang gugma. Kaya ang gugma patience man ang mutobo. Ana, niya napadyo gibutang diha. Love does not keep a record of wrong. Ang gugma kuno dili kuno magtipig og mga sayop. Be, hayman kalainan, hay may mas kanang dali kay kang mawagtang sa imong utok ang iyang binuhatan, ang iyang mga sipyat ba katong uyab pa mo o karong minyo na mo. Wa ba kay daghang sigig tipig des imong unahuna, iniglakaw sa imong bana or sa imong asawa, labi nagduda ka ngan ana na say kabit, wa ba magsuod sa imong unahuna, tuwa na sang animal ay adto na sa tus kabit niya. Nagkeep ka og record of wrong. O kanang pagsigig subay-subay, kanang sig subay-subay ba? Ikaw, sa una pagyug ka, sa una pagyug ka. Awa na. Patay imong gugma diha, di imtubo. Yan, itubo inyong gugma ron, wa? Nangamatay. Wa na mumutingog. Tanawa, liwat gid mo sa parisiyo. Ang sunod, ang kaalam. Unsa may makapatubo sa kaalam? Kanang sigig basa na mga libro? Sig basa? Kadto kunong diha gitawag og a man of wisdom. Sikat ka ito nga limot ko kisa tong tawhana nga man of wisdom. Niya daghan kay mga learned people nga na interested kay grabe magid siya mutabi. Hapit man tanan mahibaw-an niya. Yab nindot sa gayo moto ang mga scholars ni adtos iyang balay kay gusto silang mutan-aw unsang mga libroha ang iyang gibasa aron ila sang sundon, ila sang basahon aron mahimo sad silang man of wisdom. Sus pag-adto nila, pag-atubang didto, tan-aw nila wa man gi libro bisan usas balay. Wa gyud. Nga gipangutanan nila, unsa mang libroha imong gibasa? Isa, wa man ko'y gibasa. Isa niya nga nung may man kay kang mo istorya, may man kay daghan man kayo nga mga butang imong gisgutan nga galisod mi pagsabot, galisod mi pagtugkad, pero ikaw yano ra man kayo. Ngano mang ingon ana man ka? Mo tong ingon siya, kini manggong kaalam, di man gud ni gikan nato, gikan man ni sa tinuod nga kaalam. Kalimti usa ng imong kahibalo aron mahimo kang maalamon. Empty your knowledge and you will be filled with wisdom. Na siya. Kalimti ng imong knowledge nga kanang COVID makamatay di ay. Kanang COVID ba? Kalimti na. Nya tangtangan na imong mask. Nya suroy din ngadto. Hanggap ug maayo anang hangin. Tanawa, ibalik nimo sa inyo. Unsa may hitabo? Patay na. Tanawa, inyo nang gi-anticipate, patay gyud ka pa der. Knowledge. Ingon bitaw ko disown. Disown ba? Ayaw lagi gamita ang knowledge. Usab ha. Kalimti imong knowledge nga naa day COVID. Nya tangtangan na imong mask, suroy-suroy gud ngadto, ayaw pag social distancing. Iniguli nimo sa inyo, unsay mahitabo? Relax
ka. Kakapoy na magsigig sulob og mas. Relax kay kastanan. Nya, hilantan dayon ka. Ang imong kaning kuan, ang imong hilana tag 40, 45. Ana, unsa may imong bation? Relax gyapon. Ngano man day ang tao day sa una wa day hilante. Karon ra day ini nga hilantan kay naay COVID. Way mga hilanat sa una? Naa. O di relax ka nga hilantan ko. Nya ni gatos doktor, ingon din doktor, uy, COVID man ni. Unsa may imong isulti? Lara. Relax kay ka. Ngano man ingka patay gyud ko. Pero ini kamatay nako, magkita din mis Ginoo. Ana. Kani kay gitugot sa Ginoong mutapot ni nakong COVID karon. Aw. Magkita gid mi ani. Nya, maratol ka dili. Wa gyud kay ratol. Ngano man ang imong gigamit wisdoman nga dili day ka mamatay. Unsa man magkita mos Ginoo. Kanindot ana kadakog kalainan mamatay ka o magkita mos Ginoo. Kadakog kalainan ana. Pero pila man kabuk nato dinhi ang mutuo ana or mosunod ana. Oy mahadlok yung mamatay pero dili gusto nga magkita siya og ang Ginoo. Pero magsigampo, Ginoo tabangi taon ko, Ginoo tabangi ko. Yung Ginoo magpakita ko nimo, ayaw lang Lord, ayaw lang. Kaya di pa ko gustong mamatay. Yung Ginoo, sikag patabang nako niya, di ka gustong magkita ta. Ako nga nagsigig tabang nimo, ako nga mo'y imong financer, ako nga imong benefactor sa imong kinabuhi, di ka gustong magkita ta. Nay ato mga benefactors din ay kana mga donors nato, mga online parishioners, atong nung silang hi. Wa gid ta magkita ana. Pero daghan kay nila nga nagsigig ingon, Father, mahunong laning COVID, makauli kog Pinas, anhaon ta gyud ka kay magkita gyud ta. Nako, ako sad excited sa kong magkita ta. Labi na ing tan-aw nako medyo gwapa-gwapa nako. Sige, kita kita. Joke ha, oy mga online parishioners, joke ra na pero tinod-on pwede pod. Kanang ganahan ta magkita oy, kanang tao nga nagsigig hatag nimong pabor, di ka ganahan magkita mo? Di mo ganahan? Ganahan. Unya, nganong mahadlok man kang mamatay? Because you lack wisdom, knowledge ray imo. Ang tinuod nga wisdom naa sa Ginoo. Ug ang iyang giingon, ayaw mo kabalaka, ang tanang nagtuo kanako dili mamatay. Ug bisan pag mamatay, mabanhaw. Ug ang buhi nga nagtuo kanako dili na gyud mamatay. That is wisdom. Di na matugkad og libro-libro. Bisan si St. Thomas Aquinas, iyan ang gisuwayag tugkad. Gisunog niya ang iyang libro pagkakita niya sa tinuod yung presensya sa Ginoo, kay wa gid siya katugkad. That is beyond knowledge. Nya si San Pablo bisag gibilanggo siya, nagpasalamat sa Ginoo. Sila gana nabilanggo siya, giskidula na kanus apatyon, nagsigig pasalamat sa Ginoo. Wisdom ang iyang gigamit, dili lang knowledge. Ana ha? Sige, katong na ay wisdom, manindog ta. Mga igsuon, magampo kita ngadto sa Dios ug atong pangayoon kaniya ang tanang mga grasya nga atong gikinahanglan nga makaluwas sa kalag ug lawas. Busa mapaubsanon kitang muingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang simbahan ug ang mga naglangkob niini makabaton og kusog sa pagpadayon sa gimbuhaton ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang kahiusahan o pagsinabtanay magbugko sa tanang kanasuran aron mahimong usara kabanay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus makabatuna og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban
makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo dugdaghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Nga ang mga nangamatay, mupahulay na sa walay katapusang kalipay ngadto sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluhii kami. Ginoo, itugot ang among mga gipangamuyo nganha kanimo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. All that I am, all that I am, I lay them down before you, oh Lord. All my regrets, all my acclaim, the joy and the pain, I'm making them yours. Lord, I offer my life to you, everything I've been through. Use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad o gitugot nga kining among pag-alagad, maghatag kanimo og himaya, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nag-aanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon ining misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Hinimaon akong lawas, gakong ihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handuman. Giula sa inyong kapasayloan, dawata kini sa akong handumanan. Ining langit ng kananon, gidawat sa kabut. Ang saan nga way kapagyasan, sana matay sa krus. Magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan nining sakramento og himua nga kining among pagsaulog sa misa magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi, ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya, alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan nining maong virus, ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma.
Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kaalam. Nya mahitabo ra ni siya sa atong kinabuhi kung dili ta magsigig sunod ra gyud sa atong human knowledge. Sunod kita sa iyang kaalam. So ugmang adlaw mao na ang atong katapusan sa atong pagtapos sa atong month of Rosary. Nya do na tay motorcade nga magsugod sa alas 2 sa hapon. Nya mohunong sa 5 ka barangay chapels aron maghimo sa Living Rosary dito sa matag chapel. So atong iampo nga magmalampuson kining maong kalihukan para mulambo ang atong debosyon sa mahal nga Birhen o ang atong pagtuo. Mayintag maayo ang panahon. Nya pasalamatan pud nato ang atong mga donors sa atong mga prizes para ugma. Ang atong prizes nga bugas na andam na, ang mudaog na lang mo ikuwang na 40 na kasako. Kay first prize 12 kasako, sa to second prize 10, third 8, fourth 6, fifth 4. Opsyonan gana niya na andam na pod, ready na pod ang atong mga packed meals inighumas misas alas 6 naa na pod tay ipang tunol para panihapon. Unya ang mahutdan lahos mo ngadto sa kusina. 500 sa to ka packed meals atong tan-awon og paigo ba to. So salamat kay Ginoo. Atong pakpakan nito mga donors ani tanan kompleto gyud. Yan, naasad tay ako sang i-update mo sa atong love offering slots, katong 3,500 slots, ang nahali na nato as of yesterday, niabot na og 2,442. Pakpak masan, pakpak. So ang ato na lang available slots, 1,058. Nag-anam nagkajutay. Wa na gid mo ani Roy chance. So first come, first serve. Ang unang makapalit, malangit. Ang di kapalit, nya naon tay ikapalit, gaunya-unya. Ibaw na mo gasa mo padong. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.